Gisaulog nato karong adlaw ang International Women's Day ug subay sa maong selebrasyon gi-ablihan sa usa ka dakong mall sa Davao City ang usa ka pop-up market exhibit. Ani report. Uban sa Department of Trade and Industry, Philippine Commission on Women ug uban pang mga ahensya gilusad sa usa ka dakong mall sa Davao City ang usa ka pop-up market exhibit. Kini subay sa pagsaulog sa National Women's Month karong bulana. Support our women who leads the businesses like MSMEs and entrepreneurs. 18 ka nagkalain-laing grupo sa kababainhan sa Davao Region ang exhibitors sa maong pop-up market. Din gibahin sa unom ka exhibitors kada semana. Bulungtad kini hangtod March 31. Busa, gikalipay gayud sa mga partisipante nga mahatagan sila og higayon nga makadisplay sa ilang nagkadiang mga produkto. O makatabang pud mi sa among community, sa among barangay, ang among mga kababainhan nga walay trabaho. Thankful para ma-promote ang atong women's group diri sa Davao City. Sumala sa Philippine Commission on Women, dako ang kalahian sa selebrasyon karon ikumpara sa milabayng katuigan. Apan bisan pa man, labawng importante ang mapadangat ang samang tumong alang sa kababainhan. Well, empowered ta. Apan, daghan pa kaayo tag dapat nabuhaton, mga polisiya na dapat ipanday, o kanang mga proyekto na dapat makabot sa mga kababainhan para makaingon siya na 100% empowered na ta. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.